karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Dinatas bahay sa nga palasyo. Dali ka rin, manuktok na ta sa dakong pultahan sa bahay. Oh, ay, sir, may kurog man akong tuhod nga nagtanaw sa ngiob nga dubangan sa dakong bahay, sir. Ayaw kahadlok ka rin, kinahanglan maluwas ta si Sabrina. Pero, kangit-ngit na din, sir. Gipaong naman ang tanang suga sa dakong bahay. Makatabang na to ang kangit-ngit ka rin. Ha? Kung nagpahipi lang sa kangit-ngit si Ramel, gamiton tausab ang kangit-ngit aron masakpan ta siya. Dali na. Oh, ay, sir! Agoy, kaisog ilin si Rodeloy. Miduol may gusto sa dakong bahay sa mga palasyo. Oh, wala ko may imo, ade. Musunod na lang yung kuliya. Tuwa na nga ninyo ni si Rodeloy. Miduol na sa dakong pultahan. Pero, walang wak mo na siya manuktok. Ay, pada na din eh. Kailangan maluwas yun mo si Ma'am Sabrina. Nahuman naman ako kaon pero wapagin mabalik si Rodel. Nga nagit ka nga doon na may mga putanga. Niya ining langob. Ug limpyo gid kaayo siya. Mura siya og kituyo lang sa pagkaot aron himuong langob dinhi sa ibabaw. Ano ka kitaguan man ko ni Rodel dinhi? Di na lang ko magsupak-supak sa kumbana. Pag-ilis na lang ko anang daniyang sapot na ko sa baga. Sir, nga nang wapa man ka manuktok. Dili mahimo nga mahibaw kini si Ramel palasyo. Kaniya na ta. Ha? Gusto mo na? Nakadakaw og flashlight? Oo, sir. Ang kinakuskan. Ug lighter sab nga dunay pinlight. Dali, mulipot ta sa luy sa bahay. Ha? Dili ta mo agi din sa tubangan, sir? Oo, nakalak ang atubangan. Mangitatag paagi nga makasuot ta nga dili nila mahibawan. Oh, natug na jud tingali si Lula Liling, oh. Dali na. Di ta maglangan. Annalisa, nakontak na ba ni mo si Rodel? Dili makontak sa Sir Rodel, madam. Si Manny Carding akong gitawagan apan dili sab siya motubag. Cannot be reached. Kinalang makontak na sila. Pabalik ka sila sa agi. Dili mahimong moadto sila sa bahay sa mga palasyo. Miyembro sa kulto si Liling. Tingalig unsaon nila ang akong anak. Madam, kalma lang. Ano pang bakalmahon man ko nimo? Ano balaka man ko sa akong anak? Drama? Dili lalim kung mawad ang kag anak. Anak! Dili lalim kung mamatyan kag anak. Nahibaw ko, madam. Bisan kung wa pa ko moagi sa pagpanganak. Pero nahibaw ko kunon si Billy sa anak. Nakita ko kana nala ni mama magpapa. Biktima sa kulto ang imo mga ginikanan. Madam, nahinumdum na sa kanila? Nganong dili man? Sila ang una namong katabang. Si Josefa o si Militon. Salamat nga nahinumdum na gid kanila, madam. Sila ang ako mga sinaligan dinhi. Gawas kang ilmo. Ha? Ug sa imong apuhan, si Liling. Giyon sa man mo pagsiguro nga nabunyagan sa kulto si Lola Liling. Saksi ko sa iyang bunyag. Unsa? Sir Rodel, sirado man ang pultahan din sa layo sa bahay sa mga palasyo. Ang bintana, atong i-check. Oh, jealousy nga kahoy kini bintana sa layo. Ato ning tangtangan sa balid. Ug di ka gini mo, Sir Rodel, ay. Dali na. Kailangan makasuod na ta. Dahil sir, natagtangan na yun na to sa palit sa jealousy ang bintana. Maarang na ta. Sud na. Ugabli ang pultahan. Aron makasuod ko. Oo, sir. Ako ang saksi sa bunyag ni Liling. Diha siya sa akong atubangan. Sa dihang gibubuan siya og dugo sa tao. Kag kinsang tugo, madam. Wa ko may baw kung dugo ba kini sa tao o sa mananap. O niya, unsa pa, madam?
Unsay unsa pa? O sa pa'y sunod nga nahitabo. O wa ka bagid makakita og patay dito? Patay? Wa. Wa ko'y patay nga nakita. Ay, Nanguyab naman sa ni siya. ano man nagduka man ko. Laom naman kong gabi madam. Panahon na nga, mapahuway ka. Dali, hato dati kasi mong kwarto. Mas maayo pa. Panid si Ilmo. Unsa? Ayaw pagsalig kang Ilmo. Madam, Suna, Sir Rodel. Ihinayog sirang putahan. O, Sir. Dali, sulod ako. Ang pinag-pinlight. Kanalang gamito na itong iwag. O, Sir. Kabugnaw din sa suod, Sir Rodel Dali, sunod ako. Wala ka tas taas. Pag matingin na, diktam kasing dulog mga butang. O, Sir. higda na madam. Salamat. Pero hoy, timan ayaw nagpaduol kang Ilmo, haba? Madam, mahimo pag dili lang ko nimo hadlokon kang Lolo Elmo. Kinahanglan magmatngon ka sa imo mga lihok. Nahibaw ko madam nga may personal nga conflict mo sa Lolo Elmo. Pero dili tingali maayo madam nga magduda ka niya. O gano dili man, nga nasuko man na siya sa akong amahan. Ha? Nasuko siya, ana. O gusto siya makabaho sa akong amahan. Pero patay ng imong amahan. Dili na siya makabaho sa ini. Tuod no, naglangoy-langoy na karon sa kalayo sa impyerno ang akong amahan. Pahuway na madam. Ayaw ko biya kay nahadlo ko. Unsa may mong gikahadlokan madam? Ang akong amahan. Misaat siya nga balikon ko niya. Aron po niya kan. Unsa? Sir Rodel, wa pa tingalit tao karon din sa akong bahay sa mga palasyo. Kimingaw mo kayo. Dili ta mo kumpiyansa. Aw, ingon bitaw ko, Sir. Dili ta mo kumpiyansa. Niya na ta. Kumpiyansa man ni kwarto. Tanawa lang. Iwag yung bumbong. Wala. Naatuod ang naon ni Ma'am Sabrina sa bumbong. Gihago ang kinugpintal di sa bumbong. Buti pa sabot nga. Importante kaayo sa nagpintal si Ma'am Sabrina. Pintal gud ni sa bumbong sa uhan sa kama. Atong siksikon kining mga kwarto. Sir, gamitan ng dakong pasla ito. Dari sir. Kinilang pinlight ang akong gamiton. Dali, o kayo na ito kining mga kwarto. Sir. Uway sudang hunos. Sir, abog naman yung kwarto ka, sir. Ang kasuwatan naman ang dresser sa kabog, sir. Padayon sa pangukay karning. Nagduka naman lang ko. Wa pagid mabalik si Rodel. Karon po ko makabantay. May kaban man day din Kana, kakaraan nga kaban. Murag di kakita naman ko ng kabana. Akong ablihan, be. Nga naman ang kapan man di ay nisa sa mga gamit sa bata nga mo nakita dito sa mga palasyo. Nga nung niya man dinisud sa langob. May misuod sa langob. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!